unsa ang pamati nga mahimong sama sa Ginoo? Nakapangutan na ba mo mga kapaglaom sa inyong kaugalingon ini? Unsa kaha ang pamati nga mahimong sama sa Ginoo? Ang unang nga naninguha mga kapaglaom, si Satanas nga gusto siya nga may sama sa Ginoo. Usa ka anghel sa langit, gisalikway siya mga kapaglaom, tungod kay gusto siya nga may sama sa Ginoo. Og usab mga kapaglaom, ang atong una nga ginikanan, mao si Adan ug si Eva, nga diin gitintal usab siya ni Satanas mga kapaglaom, nga diin nikaon siya sa maong prutas nga ginadili sa Ginoo. Unya, nga naman nga nikaon si Eva, tungod kay gusto usab siya nga may sama sa Ginoo. Daghan karon ang mga tao nga gusto sila nga magakontrolar sa ilang kinabuhi, sa ilang pagpamulong, sa ilang gusto nilang adtuan, sa ilang kinabuhi, nga sila ra gyud ang magakontrolar niini. Apan, mga kapaglaom, unsa man gyud ang pamati nga may mong masama sa Ginoo? Karon mga kapaglaom, ang atong topiko naghisgot og paglantaw gikan sa langit o heavens POV. So karon mga kapaglaom, sa dili pa ta magasugod, doon ako'y ipakita nga usa ka video alang kaninyo. Nakita ninyo ang mga video mga kapaglaom? No, talagsaon kaayo. Maanindot kayo nga talan-awon nga makita nimo diha sa kalangitan. Makita nimo ang mga bituon ug uban pa mga kapaglaom diha sa ibabaw. Busa, unsa man kaha ang pamati nga diha ka sa ibabaw. Makita nimo mga kapaglaom sa usa ka literato nga diin kung muadto ka sa mga syudad, muadto ka sa Manila, makita nimo mga kapaglaom ang mga dagko kaayo nga mga building. Mao kana mga kapaglaom ang atong pagtan-aw gikan sa yuta padulong didto sa ibabaw. Makita nimo nga grabe kadagko ang maong building. Apan kung didto ka sa langit, didto ka sa ibabaw mga kapaglaom, makita nimo nga ang maong building grabe kagagmay. No? Gagmay kaayo mga kapaglaom ang maong building kung gikan ka didto sa langit. Mao na mga kapaglaom nga sa susama lahi gayud ang paglantaw sa Ginoo. No, lahi gayud ang paglantaw sa Ginoo. Ang daw dagko nga mga butang alang kanato mga kapaglaom gamay ra alang kaniya. Ang mga bugat nga mga butang mga kapaglaom alang kanato gaan lang alang kaniya. Ang mga imposible nga mga butang alang kanato mga kapaglaom posible alang kaniya.
Sa sugilanon sa Henesis 18 mga kapaglaom, mao kana ang sugilanon ni Abraham ug ni Sarah. Nga diin sa pila ka mga katuigan mga kapaglaom, nga diin nagaalagad sila diha sa Ginoo. Unya tungod sa ilang kadugayon na mga kapaglaom sa ilang pakig-uban si Abraham ug si Sarah, nahimo sila mga kapaglaom nga wala sila'y anak. Unya gisaaran sila sa Ginoo mga kapaglaom nga hatagan sila og usa ka anak nga lalaki. Pero nilabay na lang ang pila ka mga katuigan mga kapaglaom. Wala gayon gihapon ni abot. Pero nakita sa Ginoo mga kapaglaom nga daw nawala ang paglaom sa maong magtiayon. Unya niabot ang panahon niya na mga kapaglaom sa Henesis 18:14 nga nag-ingon nga aduna bay mga butang nga makuli sa Dios sa panahon nga gitiman-an magabalik ako kanimo kung moabot na ang panahon og si Sarah makabaton sa usa ka anak nga lalaki. Mga kapaglaom, gituman sa Dios ang saad niya kang Abraham ug kay Sarah. No? The only requirements mga kapaglaom mao ra gyud ang atong pagsalig og pagtuo sa atong buhi nga Ginoo. Busa gihatag ang maong saad mga kapaglaom diha kanila. Nag-ingon dira mga kapaglaom nga ang Dios nagabuhat og mga katingalahan. Daghan karon mga kapaglaom nga mga tao nga din sa panahon na gani nga sulayan sila silang kinabuhi, mawalan sila sa pagsalig sa Ginoo. Busa kini nga sugilanon mga kapaglaom, sa sugilanon ni Joseph, si Joseph mga kapaglaom usa ka buutan nga batan-on, usa ka matinumanon nga batan-on nga diin iya gihimo nga abyan ang maong Ginoo. Kana nga sugilanon mga kapaglaom nga nakita ninyo sa maong litrato nga si Joseph naghubad og mga damgo og kana mga kapaglaom usa kana katingalahan nga mga butang nga gihimo sa Ginoo. Si Moises mga kapaglaom usa ka maayong leader sa mga katawhan sa mga Israelanon. Sa panahon mga kapaglaom nga gitunga niya ang maong dagat o niya kana nga mga butang mga kapaglaom usa kana kamiraglo og katingalahan nga mga butang nga gihimo sa Ginoo. Ang Ginoo ra gyud makahimo niana mga kapaglaom. Ikatulo, mao si David. Si David mga kapaglaom usa ka buutan nga batan-on nga diin sa panahon nga away siya o nakigbatok siya kang Gulayat mga kapaglaom, tungod kay doon na siya pagtuo o pagsalig sa Ginoo, si Gulayat mga kapaglaom nga dako kaayo, higanti nga tao, iya kining nabuntog ug napatay mga kapaglaom, pinaagi kini sa mga katingalahan nga mga butang nga gihimo sa Ginoo. Mga kapaglaom, dili angay nga mahisama pata sa Ginoo nga din aron makahimo ta og mga katingalahan nga mga butang. Kundili usa ra gyud ang gikinahanglan mga kapaglaom, mao ra gyud ang atong pagtuo ug pagsalig sa atong buhi nga Ginoo mga kapaglaom. Apan ang mga tawo naglisod sa pagsalig sa Ginoo. Dunay mga tawo mga kapaglaom nga din maglisod sila sa pagsalig sa Ginoo tungod kay dunay mga pagsulay sa ilang nga kinabuhi. Dinhi sa mabasa mga kapaglaom sa Exodo 16:4-5 nag-ingon, "Unya si Jehova miingon kang Moises, aniya karon magpaulan ako og tinapay gikan sa langit alang kaninyo, og ang katawhan maggula og magakuha og igo nga bahin sa tagsa ka adlaw, aron ako makasulay kanila kung sila magalakaw ba sa akong kasuguan o dili." Kini mga kapaglaom niini nga sugilanon nga diin giignan sa Ginoo si Moises nga diin magpaulan siya og tinapay alang sa mga katawhan sa Israelanon, unya kimanduan sila nga maggula sila og magakuha og igo ra gyud nga bahin tagsa ka adlaw. Unya tungod sa pagpadayon sa 5 og mahitabo nga sa ika-6 ka adlaw manag-andam sila ni adtong pagadad-on og kini mao ang pilo sa gidaghanon sa matag adlaw nila. Mo ni mga kapaglaom
nga gimanduan sila sa Ginoo sa panahon nga sila nagbaktas mga kaigsunan kauban ni Moises. Sa pagpadayon sa Exodo 16:17, og mga ang anak sa Israel nagbuhat sa ingon, og managmupo sila sa uban daghan, og ang uban diriyutra. Mo ni mga kapaglaom nga nakita ninyo nga diin sila nagakuha sa tinapay nga gihatag sa Ginoo alang kanila. Unya, sa pag-abot sa panahon mga kaigsunan, ang tagsa-tagsa kanila mga kaigsunan nagtigom sumala sa makaon niya. Og niadto mga kapaglaom kay sa ikaunom kaadlaw, adlaw kana sa pagpangandam. Unya magtigom sila og ikaduha mga kapaglaom aron do na sila pagakanon sa adlaw igpapahulay apan ang uban nga mga tao then nawala ang ilang pagtuog pagsalig diha sa Ginoo. Unya niabot silang kinabuhi mga kaigsunan nga diin nagtigom sila og daghan, kinahadlok sila nga dili sila tagaan sa Ginoo pagkaugma. Og niabot ang panahon mga kapaglaom nga ang tinapay nga ilang natigom nangadaot kini. Apan si Moises mga kaigsunan naingon sa Exodo 16:25 nagingon, og miingon si Moises, kan-an ninyo kana karon kay karon mao ang adlaw nga igpapahulay. Ngadto kang Jehova, karon dili kamo makakaplag ni ana sa kapatagan. Giignan sila mga kaigsunan ni Moises nga kanon nila ang tinapay nga gihatag sa Ginoo alang kanila. Unya, kung sila mga kapaglaom, dili sila makakaplag ni ana sa kapatagan, kay kana mga kapaglaom, mao kana ang adlaw nga igpapahulay. Og nahitabo sa ikapito kaadlaw nga ang uban sa katawhan minggula sa pagpamunit og sila wala makakaplag. Ang mga katawhan sa Israel mga kaigsunan, wala sila namati kung unsa ang giingon ni Moises, kung unsa ang gimando sa Ginoo alang kanila. No, nagpagahi sila silang ulo. Unya ni adtong panahon na mga kaigsunan, mga kapaglaom, wala sila makakaplag kay kadto mga kapaglaom usa ka adlaw nga igpapahulay. Nganong ingon ani man ang mga Israelita? Makapungutan ta mga kapaglaom nga ngano mang gahi kayo ang mga ulo sa mga Israelanon. Nganong ingon ani man ang mga Israelita? Tungod kini mga kapaglaom nga diin ang mga Israelhanon na ulipon sila sulod sa 400 ka mga katuigan silang kinabuhi. Nga daw ni resulta silang kinabuhi mga kapaglaom nga nawalaan silang pagsalig pagtuo diha sa Ginoo. Ang mga ulipon sa Biblia nagpasabot og usa ka tawo nga naulipon sa laing tawo ingon nga instrumento sa pagtrabaho usa nga dili gawasnon og walay katungod mga kapaglaom. Ang Dios nakasabot niini nga problema. Dili nato mabasa sa sugilanon nga ang Dios nasuko kanila, ang Dios nahibalo nga sila nalimbasog gihapon gikan sa ilang pagkaulipon. Mga kapaglaom, dunay upat ka mga kategorya sa balaod. Moral law. Unsa man ni ang moral law? Ang balaod nga nagalangkob sa napulo kasugo nga nagpahayag sa walay katapusan o universal nga mga prinsipyo nga nagdumala sa relasyon sa Dios o sa ubang mga tao. Exodo 20, versikulo 2-3, nag-ingon mga kapaglaom nga ako mao si Jehova nga imong Dios nga nagabawi kanimo gikan sa yuta sa Ehipto, gikan sa balay sa pagkaulipon, dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Ritual o ceremonial law, nag-ingon diri mga kapaglaom nga kini ang mga balaod nga adunay kalabutan sa regulasyon o treatment sa mga ritual nga kahugawan. Leviticus 15, versikulo 28-30 mga kapaglaom nag-ingon, apan kung mag-ulay na siya siyang talinugo, magaisip siya og 7 ka adlaw, og sa human niana mamahinlo siya, og sa 8 ka adlaw magakuha siya alang kaniya og 2 ka tukmo kun 2 ka kuyabog sa salampati, og pagadadon niya kini sa sakerdote sa pultahan sa balong-balong nga pagatiguman.
Og ang sakerdote magahalad sa usa ka buok alang sa halad tungod sa sala, og ang usa alang sa halad nga sinunog. Og ang sakerdote magahimo sa pagtan-aw sa sala alang kaniya sa atubangan ni Jehova sa iyang pagkamahugaw sa iyang talinugo. Nag-ingon diha sa Leviticus 15:28-30. Civil law. Ang civil law kini ang balaod nga adunay moral og ethical nga mga prinsipyo nga gigamit sa konteksto gobyerno sa Israel. Kadtong magasamad sa usa ka tawo sa pagkaagi nga siya mamatay, pagapatyon gayod siya. Nagaingon diha makigsunan sa Exodo 21:12. Health law. Ang health law mga kapaglaom, mao kini ang mga balaod nga adunay kalabutan sa pag-atiman sa lawas. Busa, giingon sa mga anak sa Israel, walay bisan kinsa nga kalaga kaninyo nga magakaon og dugo ni ang dumuluong nga nagapuyo sa taliwala ninyo magakaon og dugo. Nag-ingon mga kapaglaom sa Levitico 17:12. Gihatag sa Dios kini nga mga balaod aron mahibal-an nila kung unsaon pagsalig ug pagsunod, imbes nga buhaton lang ang gusto nila nga buhaton. Mga kapaglaom, gihatag kining tanan nga balaod mga kapaglaom sa atong Dios dili sa pagpabugat sa atong kaugalingon, kundili gihatag kini mga kapaglaom aron nga makatuon kita sa pagsalig ug pagsunod sa atong buhi nga Ginoo. Ang tanan nga mga balaod, maayo ug makatabang kanato, apan ang uban niini dili na magamit sa mga dili Israelita. Makita nato mga kapaglaom nga din ang civil law dili na kini magamit sa atong kapanahonan karon kay dili kita mga Israelhanon. Ang ritual o ceremonial law mga kapaglaom gitapos na kini didto sa sanktuaryo mga kapaglaom, didto sa Kalbaryo sa cross. Ug ang ato ra gyud magamit mga kapaglaom mao ang health law nga din doon na usab tay parihas nga lawas sa mga Israelanon. Unya ang moral law mga kapaglaom dili kini mausab. Sa Exodo 31:18 nag-ingon, og gihatag niya kang Moises sa diha nga nakahuman na siya sa pakigsulti kaniya sa bukid sa Sinai, ang duruha ka papan sa pagkamatuod nga mga papan nga bato nga gisulatan sa tudlo sa Dios. Mao kini mga kapaglaom ang uluhan sa napulo ka sugo. Una, Exodo 21 padulong sa 2 mga kapaglaom nag-ingon, og ang Dios misulti niining tanan nga mga pulong nga nagaingon, ako mao si Jehova nga imong Dios nga nagabawi kanimo gikan sa yuta sa Ehipto, gikan sa balay sa pagkaulipon. Ang una nga sugo, dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Exodo 23 mga kapaglaom, nag-ingon diha ang Ginoo nga dili ta magbaton og lain nga mga Dios kay nganuman mga kapaglaom, ang Ginoo ra gyud ang atong alagaran sa atong kinabuhi. Ang ikaduha nga sugo, Exodo 24:6, alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok. Bisan sa dagway sa bisan unsa nga butanga nga tuwa sa itaas sa langit, kun dinhi sa ilalom sa yuta, kun sana sa tubig sa ilalom sa yuta, dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila, kay ako si Jehova nga imong Dios nga mao ang Dios nga abuguan. Nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan, sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulo, o sa ibabaw sa ikaupat nga kaliwatan nga nagadumot kanako. O nakapakita kanako sa may gugmaong kalulot alang sa linibo kanila nga nahigugma kanako og nagabantay sa akong mga sugo. Exodo 24:6. Ang ikatulo nga sugo, dili mo pagagamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pasipala. Kay si Jehova mag-isip nga walay sala ni atong nagagamit
sa iyang ngalan sa pasipala. Exodo 20:7 mga kaigsunan. Nag-ingon nga ang Ginoo nga dili na nato gamiton mga kapaglaom ang ngalan sa Ginoo sa pasipala. Usahay mga kapaglaom, magamit nato ang ngalan sa Dios sa walay klaro nga mga butang, sa walay pulos o sa mga walay kapuslanan mga kapaglaom. Busa gipahimangnuan kita nga dili nato pagagamiton ang ngalan sa Dios sa pasipala. Ang ikaupat nga sugo nag-ingon sa Exodo 20 bersikulo 8-11, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan ini. Sa unom ka adlaw magabuhat ka ug buhaton mo ang tanan nimong buhaton, apan ang adlaw nga ikapito mao'y usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Mga kapaglaom, gipahimangnuan kita sa Dios nga diin sa ikaupat nga mga sugo nga hinumduman nato ang adlaw nga igpapahulay. No, kini mga kapaglaom usa ka balaan nga adlaw, kini mga kapaglaom gibalaan o gisimba gyud sa ato nga Ginoo. Nining adlaw dili ka magbuhat ikaw bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babayi, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babayi, bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong dumulong nga anaa sulod sa imong pultahan. Exodo 20:8-11. Nga tanan-tanan mga kapaglaom, nga dili gyud kita magabuhat sa unsang mga buluhaton mga kapaglaom, kay kini nga adlaw igpapahulay, usa kini nga adlaw nga balaan nga gipahulayan sa atong nga Ginoo. Kay sa unom ka adlaw, gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga anaa nini, og mipahulay sa ikapito ka adlaw. Busa gipanalanginan ni Jehova ang adlaw nga igpapahulay og gibalaan niya kini. Mga kapaglaom, naggisgot diri nga mipahulay ang Ginoo sa ikapito nga adlaw og dili usab sa pagpahulay kundi usab iyang gipanalanginan og iya kining gibalaan mga kapaglaom. Og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo. Og gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito og nagbalaan niini. Tungod kay niini nagpahulay siya. Tungod kay kini nagpahulay siya sa tanan niyang buhat nga gibuhat sa ato nga Dios mga kapaglaom. Sa Henesis 2 bersikulo 2:3 nga nag-ingon. Labot pa usab gihatag ko kanila ang akong adlaw nga igpapahulay aron mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako og kanila aron sila makaila nga ako mao si Jehova nga nagabalaan kanila. No, giingnan kita mga kaigsunan nga gibuhat kini sa Ginoo, gihatag kini sa Ginoo mga kaigsunan sa atuang tanan mga kapaglaom. Nakita nato nga din sa dinhi pa si Ginoong Hesus sa kalibutan, nagtuman siya og mipahulay siya og nagsimba siya sa adlaw nga igpapahulay. Iya kining gibalaan. Og miadto siya sa Nazareth, diin siya magatubo og ingon sa iyang nabatasan, misulod sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay og mitindog sa pagbasa. Lucas 4:16. Nagbantay ba ang mga disipulo sa adlaw igpapahulay? O ang mga babae nga nagpanguyog kaniya gikan sa Galilea na nagsunod o nagpakita sa lubnganan o kung giunsa ang pagbutang sa iyang lawas o mamauli sila og nagtagana og mga pahumot og mga ungwento o sa adlaw nga igpapahulay mamahulay sila sumala sa sugo. Lucas 23:55 padulong sa 56. Bisan sila mga kapaglaom nakita nato nga tungod kay kini sugo sa Ginoo, bisan gani ang mga disipulo nagtuman niini. Bisan gani ang mga katawhan sa Ginoo nagsubay sila niini mga kapaglaom. Og sa naagi sila sa Perg, nakaabot sila sa Antioquia, sa Pisidia, og mingsulod sila sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay og milingkod. Og sa minggula sila, nagpakiluoy sila nga isulti kanila kining mga pulong sa musunod nga adlaw nga igpapahulay. Og sa sunod nga adlaw nga igpapahulay,
hapit ang tibuok nga mga syudad, mingdugok sa pagpatanglingog sa pulong sa Dios. Bisan sila mga kapaglaom, mingsulod sila sa sinaguga aron sa pagsimba kay kini mga kapaglaom o sa kaadlaw nga igpapahulay. Kay ingon nga ang bagong mga langit o ang bag-o nga yuta nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan. Miingon si Jehova, mao man ang pagkabilin nga inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan. Og mahanabo nga gikan sa bag-ong pagsubong sa bulan hangtod sa usa o gikan sa usa ka adlaw igpapahulay hangtod sa usa ang tanan nga mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan, miingon si Jesus. Isaias 16:22 padulong sa 23. Dunay pangutana mga kaigsunan. Ang Sabado bagayod ang ikapitong adlaw o ang adlaw nga igpapahulay? Nakita na to mga kapaglaom sa mga kalendaryo nga diin ang ikapitong adlaw mao gayod ang adlaw nga igpapahulay, mao ang Sabado apan tungod sa atong panahon karon ang mga kalendaryo mga kapaglaom nagkahinay-hinay na kini og kausab. Makita usab nato sa dictionary og mga encyclopedia nga diin naghisgot diha mga kaigsunan nga the seventh day of the week mga kaigsunan mao gayod ang adlaw nga Sabado, mao gayod ang Saturday. Ebidensya sa Biblia. Karon sa tapos sa adlaw nga igpapahulay, sa banag-banag nauna nga adlaw nga semana, miabot si Maria Magdalena o ang usa ka Maria sa pagtan-aw sa lubnganan. Mateo 28:1. Dili ba ang Dios nagapagabana sa kalidad sa atong pagsimba kaysa sa specific nga adlaw diin kita nagsimba? Nagaingon mga kaigsunan sa Mateo 15 versikulo 8 padulong sa 9, kining mga katawhan nga nagpasidungog kanako uban sa ilang mga ngabil apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako apan kawang lamang ang pagsimba nila kanako nga nagatudlo sila sa pagtulunan nga mao ang sugo sa mga tao. Gipahimangnuan kita mga kapaglaom nga dili kita magatuman sa mga sugo sa mga tao. Kundili mutuman kita mga kapaglaom sa sugo ra gyud sa ato nga buhi nga Ginoo. Dili ang tanan nga nagaingon kanako Ginoo Ginoo magasulod sa gingharian sa langit, kundili kadtong nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit. Busa kinahanglan mga kapaglaom nga mo tuman kita sa sugo sa Ginoo, mosimba kita sa adlaw nga igpapahulay kay kini mga kapaglaom o sa kabalaan nga gihatag sa Ginoo sa pagpaila nga kita katawhan niya. Aniya karon ang pagsugot labi pang maayo kay sa halad 1 Samuel 15:22. No, nga giingnan kita mga kaigsunan nga kinahanglan nga magatuman og magasugot kita sa balaod sa Ginoo kay kini mga kapaglaom magahatag kanato og kalambuan sa ato nga kinabuhi. Kung Sabado ang adlaw igpapahulay, nganong daghan nga mga tao ang nagsaulog sa Domingo imbis nga Sabado. Nag-ingon rin mga kaigsunan sa Mateo 7 versikulo 13-14 nag-ingon, sumulod kamo sa pultahan nga masigpit kay haluag ang pultahan og halapad ang dalan nga nagahatod ngadto sa pagkalaglag og daghan ang mga nagasulod niini kaniya. Kay masigpit ang pultahan og hiktin ang dalan nga naghatod ngadto sa kinabuhi og diritra ang mga nagatultol kaniya. Kinahanglan mga kapaglaom nga magsunod tas kung unsa ang sugo sa Ginoo kay kini mga kapaglaom ang kabubuton sa atong nga Ginoo. Og misulti sa dagkong mga pulong batok sa halangdon o yamot og magapaluya sa mga balaan sa halangdon o yamot og siya magahunahuna sa pag-usab sa mga panahon og kasuguan og sila ihatag sa iyang kamot hangtod sa usa ka panahon og mga panahon og sa katunga sa usa ka panahon. Daniel 7:25. Mao kini mga kaigsunan no gitagna na kini sa Marso City mga kaigsunan, Marso City
321 AD mga kapaglaom, nga din ang imperyo sa Roma, nga mao si Constantine mga kapaglaom, mando nga din ang Domingo, ang maong pagsimba sa mga Kristohanon. Nag-ingon usab mga kaigsunan, ang the Roman Church, nga din, the Bible commandment says on the seventh day, thou shalt rest, that is Saturday. Nowhere in the Bible is it laid down that worship should begin on Sunday. Noon, nag-ingon sila niini mga kapaglaom, tungod kay kini mga kapaglaom, kini ilang giusab o kini dili base sa balaang kasulatan. Og mitubag si Pedro og mga apostoles og na nag-ingon, kinahanglan magsugot kami sa Dios labi kay sa mga tao. Buhat 5:29. Ang ikalima nga sugo, tahuron mo ang imong amahan ug ang imong inahan aron maghataas ang imong mga adlaw sa yuta nga gihatag kanimo ni Jehova nga imong Dios. Exodo 20:12. Giignan kita mga kapaglaom, mga kabatanunan, nga kinahanglan nga tahuron nato ang atong nga ginikanan, ang atong inahan ug amahan mga kapaglaom. Tungod kay sa atong panahon karon, ang mga kabatanunan, dili na sila maminaw sa sugo sa ilang ginikanan. Dili na sila maminaw kung unsa ang sugo o pahimangno sa ilang nga ginikanan. Busa, ang ikalimang nga sugo, nagpahinumdum ka nato nga atong tahoron ang atong ginikanan aron nga mutaas ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Ang ikaunom nga sugo, dili ka magpatay. Exodo 20:13. Ang ikapito nga sugo, dili ka magpanapaw. Exodo 20:14. Kung ikaw mga kapaglaom nagatanaw og malaway sa dili nimo asawa og dili nimo bana, ikaw nakapanapaw. Ang ikawalo nga sugo, dili ka magpangawat. Exodo 20:15. Nag-ingon mga kapaglaom nga dili kita manghilabot sa dili na atua. No, kay nganuman mga kapaglaom usa kini sa pagpangawat. Ang ikasiyam nga sugo, dili ka magsaksi og bakak batok sa imong isig katawo. Exodo 20:16. Dili ta maghimo-himo mga kapaglaom, dili ta magsaksi og mga bakak sa atong mga isig katawo nga naa sa atong mga palibot, kay kini mga kapaglaom usa kini kasugo sa Ginoo nga dili kita magsaksig bakak atubangan niya. Ang ikanapulo nga sugo, dili ka maibog sa balay sa imong isig katawo, dili ka maibog sa asawa sa imong isig katawo, ni sa iyang sulugoon nga lalaki, ni sa iyang sulugoon nga babayi, ni sa iyang baka, ni sa iyang asno, ni sa unsang butang nga iya sa imong isig katawo. Exodo 20:17. Gipahimangnuan kita mga kapaglaom nga dili ta maibog sa balay sa atong isig katawo. Din tanan-tanan mga kapaglaom, dili kita maibog. Gipahimangnuan kita mga kapaglaom nga dili kita maibog ni ana nga mga butang. Santiago 2:10, kay bisan kinsa nga nagabantay sa tibuok nga kasuguan apan unya makasala siya sa usa ka bahin, baga palapason siya sa tanan. Santiago 2:10. Kung kita daw mga kapaglaom magatuman sa kasuguan apan kung isa lang gyud mga kapaglaom ang ato nga dili matuman ini o makasala kita mga kapaglaom, makalapas kita sa usa lamang, nakalapas kita sa tanan nga sugo sa Ginoo. Kung naigugma kamo kanako, magabantay kamo sa akong mga sugo. John 14:15. Kung nahigugma kita sa Ginoo, magabantay kita sa kasuguan sa Ginoo, kay mao man kini ang iyang gihatag sa matag usa kanato nga kinahanglan nga atong tumanon kini mga kapaglaom. Dili lamang nga moingon ta nga nahigugma tas Ginoo apan wala kita nagabantay sa kasuguan sa Ginoo. Pangutana mga kapaglaom, gihigugma mo ba si Kristo? Misalig ka ba kaniya sa iyang plano og sa kinabuhi? Karon mga kapaglaom, mao ang panahon nga kinahanglan nga mosalig ta sa atong Ginoo. Atong itugyan ang atong kinabuhi diha sa Ginoo mga kapaglaom. Ang mga kasuguan sa Dios
dili alang sa pagpabukat sa atong kagalingon, kundili sa pagpagaan sa atong pagtuog pagpangalaga diha kaniya. Tungod kining tanan mga kapaglaom, kini usa kagugma nga gihatag sa Ginoo alang kanimo ug kanako. Mga kapaglaom, kung asa man kamo karon, nagalingkod ba kamo og nagatindog karon mga kapaglaom, nga din nakapamati niini nga mga pulong. Karon ang panahon mga kapaglaom nga atong ididikar ang atong kinabuhi diha sa atong buhi nga Ginoo. Busa atong tumanon kay kita man nahigugma sa atong nga Ginoo, atong tumanon ang tanan nga iyang gisugo. Busa karon mga kapaglaom, ako kamong gihangyo sa usa ka pag-ampo aron sa atong pagtugyan o pagdidikar sa atong kinabuhi diha sa atong Ginoo. Mag-ampo ta. Dalaygon silimbahon ug mahimayaon namo nga Dios Amahan. Ginoo, dako among pagpasalamat ini nga higayuna nga kami nakapaminaw diha sa imong mga pulong. Ginoo, salamat ini nga mga pulong nagpahimangno kanamo nga diin among pagatumanon ang imong mga balaod. Nga din among ididikar ang among kinabuhi diha kanimo, nga din amo kang dawaton nga among personal nga manluluwas. Ginoo, bisan unsa pa ang among pagkamangkasalaypon, among itugyan ang among tibuok gyud nga kinabuhi diha sa imong itiilan og makauban kami Ginoo diha sa imong ikaduhang pagbalik.